Tunay na puskat! Namayat ka? Asa naman si Gregorio ba ito, uy? Ambot Naldo, uy, nabisi siguro to sa iyang manokan sa palengke. Kabalo mag-shot ta karon. Sabi mag-sponsor na to ang ilim nun kay natay booking. Hala, ka-exciting ka na, uy, makalaki na po ko, my God! Gregorio! Nasaan nyo nung sana kong dala? Oh my God. Regalo na ko na sa inyong duha. Kana, mo na akong ganahan. Hupog lang yung sigutan, hupog yung tanan. Siguro duha lang na booking di ha? Sure ka, ayun eh. Matik na na! Hala, Greg, uy, imo man nagisago lang tadway tubig. Ayo, mura man ang pataya. Inom mo ng tubig, tanduay. O di isa na lang, di isa lang inom ha. Di ba? Good shit kayo. Lupig pa ito ba? Paabot na, paghapit na mong ngit-ngit, sige ligo. Siyempre, di mo ka magpalupig, Berto. Ikaw na po, tagay. Shit! Mayunayano ra man ato nga boylet kay ignorante man kaayo to. Good shit kayo. Kitungot ang booking day. Dili kito kagapuhan kay naatoy butlig-butlig sa nang. Wala'y problema. Dax man tong ipangita. Umanta nagbase sa tsura. Sa gwapa ko. Budawat siya kong alanganin og naong day. Uy, kay tugay-dugay na baya ni. Sa mo, support mo diya sa ko ha. Sige nang, ikaw na lang una, ikaw may dunya sa to ah. Nya day, tuod day. Unsay pa ka nato imong booking day? Basta si Tony man to siya. Tuni? Ano? Pangalan pa lang day. Yummy na day. Ayo. Basta to ni biyan mo kay lamit mo tila. Bote bakal boys man to sa una. Nya varsity sa una basketball. Nya dako makitug notebook. Muna kong ampay yun day ay. Kanang mabuak sa kong kalabin na. Mura man himasa day. Bitaw no. Pero tan-awa ra gud niyang gidala-dala oh. Kung sige dala-dala ka ng sako? Sige, dala ka to ba? Yung kitadala. Ang maragun uno. Hala ka na. Hala, uy, kadak, judi ay. Tinuod, judi ay. Sige nga ni mo. Tuni labuskan. Hala. Tony Labuskag. Perting buskagan dyan di maranday. Mi ang Tony Labuskag. Eh, Sa Tony. Tanduwag tubig, isa ram lagi ni. pangmasa. Shoutout ako ni. Sige. Dili ka magmahaya na Tony. Uni akong gusto nga laki, day. Mugod, it's so wide ang story balibad. Good boy gani kaayo ninyo kay nanginahanglan man. Go, madam. Go madam, kaya na nimo madam. Pila may imong gusto? Ay, pila mo na imong gusto? Ay, sa, Smell. go. Unsa man yung sinayon niyo? Yaga-yaga pero in fairness, Doc. Aking gabi, i-invite me over sa party na handang butiti. Huwag ibalaw, di agad lumakahilaw. Christmas. Uyab na nako. Si Tony. Puluyab na muna ni Tony. Wala ka nagmahig pili pud kaayo no. Wala man siya kung nagmahay, day. Pero sa ginani lang ni siya dagway. Pero champion yun siya, day. So, nana mo siya ta din ni ang. So, change gift ta ninyo. Niya ako ang regalo, babe. Ano man? Ay, ayaw ka balaka. Aerox kay ni. Holy babe. Inanati ka kapalangga. Mahal kay tika babe. Kuya haya pa siyang laki oy. Namakal naman ta na siya sa una karon na nay motor dai. Aerox pa jud. Maugan ni. Pero reserve niya kay Daxman. Uy, salamat po kay Gregorio oy kay gitagaan kag Aerox. Bitaw bi. Kantahi bi, kantahi. Huwag tayo. Pila gani babe? Smell. Ay 3,000. Oh, Si kanta kay man. Nat Mantika, 5,000 na lang yun ako. Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti ang luwas sa aking mga mata, ganon na pala. Dahil ikaw pa rin ang baby ko, lalo naman ang isip ka.
Isip ko ano na maintindihan. Tinawang na ako ni Greg day. Bisag yabag. Kilig-kilig gihapon. Kapagit sa bayo. Deserve yun mo ang motor, B. Kay palangga kay kunin mo. Nya ang panggasolina to bi, pang full tank bi 500. Ay, 500, B. Isa kalibo na lang para matud sundo ta ka Ay, ba. sige, sige. Tanan buhaton dyan ako, B. Kay love ko, etika. Ikaw yun ang laki nga nakabungkag sa akong tinapok. Nabango mong sasayrong marawan sasayrong marawan tarong. O nya babe, kanang muna ra ko ha. Ay, sige, babe. Mm, Wala ko bas- na ka na mo dito, B, ha? O sa sunduanan lang, ha? Asa naman ito yung boilet sis? Uy, Gani na naman to nawala. Sapot tay kog sugod no. Ganyan ram ta ko nagsabot, dami mo ta mo sabot nga diri mi magkita, diri maghulat. Ihatag na siyang tanan. Palitan na gayg motor. Tagaan na gayg allowance nya. Naniun lang gihapon ko niya. How sad. Laki man to ni mo nang Agoy, nanay ang kaslain. Ikaw nagpalit, pero di ikaw gipasakay. Igor ka pakiligon, nya biyaan ka dayon. Kapag Dawat-dawat. Ikaw ang suki, pero lahi man niyang gipili. magkasama tayong dalawa, ngitian luwas sa aking mga mata. Ganon na. Sakita ni sis uy. Sa ko ang nagbooking. Pero sa lain naglambing. Tunay lapos ka! Namayat ka? Hoy, Tony! Ano sa ka? Ha? Sa day ko, abi ko, dam ko ra dito nga, abi ko nakwartahan na ta. Buti, bakal, plastik. Buti, bakal, plastik. Buti, bakal. Buti, bakal, plastik. Kasi di damgo ni mo anong kurtahan man ta. Nakasuki kog bayot nga tag-iyag manukan. Human ko na kwartahan, ako nang gibiyaan. Okay lang sa nga pobrita. Basta di lang ka makakwarta sa pagi nga makasakit kag laing tao ba. Lagihan, sorry kay ha. Resulta rin ito sa akong kagutom ba. Sige na ay nakatugunaw na maabot ra ang panahon nga badatot ta. Tara ta kay nagdungag bek mo saging dito oh. Sige, bahalag saging, basta labing. Ayo. May tao. May tao. Maningilon ta ko sa kong gipautang nga manok. Pamilya lagi to sila.